Barangay Kapitan, dako kay problema sa politiko nga sa ilang lugar ni abiso nga mobisita. Kay gawa sa kalingawan o naandan nga kumbira, daghan kay gipangayo sa pagsugat niya. Kinahanglan ko nung daghan ang moabiba. Maong ang kapitan in town, girecruit ang mga mulupyo, gipagawa sa mga bahay nila. Gisabot daan nga malipayon silang magwarawara. Pagpakita nga puwertigin nilang hinangupa. Ang politiko gusto sang sugaton og banda. Motong ang kapitan, gitapok na sab ang dunay tambol dito sa ila. Gipraktis sa pagtukar og dasig nga marcha aron magsadya gyud ang sugat nilang parada. Pero kinadak ang problema sa adlaw na sa pagbisita. Ganahan ang politiko og tarpaulins nga puwerteng dagkua, nga dunay iyang dagway nga puwerteng bantanga. Unya usa ra man kahiganting tarp ang ilang